The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, fellow believers. Ani rasab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry niya pagita mga dupot sa atong dugukan sa paghisgot nga giuluhan sa in English og Developing Divine Viewpoint. Okay, di ta maglangan mo sugod dayon kita sa atong pagtuon niini, din kita mohunong kagahapon diha kita mo sunod mo sumpay sa atong pagtuon niini. Okay. So kung nandam ka na, well of course, akong panginahon nga ikaw magtutuo na kaandam ka na, nga ikaw mapunan Espiritu Santo, pinagis paggamit nimo sa 1 Juan 1:9. Panalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton mo paggamit yan na imong kabubuton, pagdawat, pagtuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Okay, una sa tanan. We should now be standing strongly diha sa doktrina nga gitawag personal sense of destiny. So, mangutana ko nimo, ana ka na ba ni anang personal sense of destiny sa imong kaugalingon? Nagkabaton ka na ba sa imong kaugalingon? Nga duna ka na niya na? Diha sa Kulosas 3, versikulo 13 na, nagaingon kini, bearing with one another means giving tolerance and applying impersonal love. Now, ang tolerance kini may kalabutan nganhi ka na itong mga magtotoo. It's only related to believers. Kaya ang tolerance applicable lamang kini kanato mga magtotoo. Apan sa di magtotoo, unbelievers, ang ila mao ang impersonal love, dili tolerance. Part of impersonal love is tolerance. Now, hinumdumi nga dunay mga maluyahon nga mga magtotoo, weak believers, just as there are strong believers. Doon na sa mga ligo na nga mga magtotoo. So, we should not condemn o atong hukman ang mga maluyahon nga mga magtotoo. Instead, kinahanglan atong giyahan sila. Lead them to plug in Bible doctrine. Nga, dasigo nimo. Dasigo na to ang mga weak believers sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagtubo niini. So, dili kinahanglan nga mag-aruganti ta o mapahitason, inconsiderate, niya ining mga maluyahon pang mga magtotoo. Ato kung sila mga igsuon diya sa pagtuo. So, we should have understanding na itong pagsabot o tolerance ni nila ng mga weak believers. Kaya binimo, kini mga legalista, mga intolerant. So verse 13, nagkanayon, bearing with one another, meaning being tolerant. Kita mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Dios nga magatuon ta sa pulong sa Dios o sa iyang mga saad. Mga saad ba sa Dios? Alang sa atong matagutlo nga paggamit
sa atong espiritualong kinabuhi. Yes, we need promises and God's Word for our moment-by-moment use in our spiritual life. Kita, gumikan kay kita pinili naman sa Diyos, holy and beloved, kinahanglan nga atong isulob na kanang heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience kanang gisgutan diya sa mga bersikulo. Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Okay? At doon sa Piso 4:12, for the equipping of the saints for the work of service to the building up of the body of Christ. Now, kining forgiving each other, forgiving, pagpasayloay sa usa-usa. Ang griyong pulong ini is aphiemi. Ang forgiven, itong gipasaylo, mo ng karizomai. At ito sa Isaiah 43:25, it says, even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake. Balik tas Colossus 3:13. Ay lagkalibog ako, balik-balik ta din eh. Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Now, kining complaint God mo, ba, mulo, reklamo. Okay? Now, ang atong Ginoo si Kristo, mangutana ni mo magtotoo. Ikaw nga, nagataninghog ni nga itong pagtuo nini. Ang atong Ginoo si Kristo, mangutana ni mo, do you love me? Now, ang imong tubag, yes, Lord, you know I love you. Now, we love Him tungod kay siya ang una nga nahigugma kanato. We love Him because He first loved us. Now, diha sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 6, nagkanayon kinig, but showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Kining keep my commandments, mao ni ang inunta open secret sa Dios for believers to use in life. Keep my commandments. 2 Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, diha mo sa maong bersikulo, gahisgot ka na o humble. Called by my name, humble them. Ambot pasabot, be teachable. Kay prinsipyo man eh. If you want to be teachable, be humble. Now, unya na apoy phrase diya nga seek my face, kini be positive to doctrine na mabot pasabot. And then, turn from their wicked ways, ambot pasabot, rebound. Pag sugid sa imong mga sala. Now, taniwa sa mga suliran sa kinabuhi, tribulations in life, pangutalo na itong kaugalingon. How is my spiritual life? Or what is the status of my spiritual life? Kay, mo na main issue sa kinabuhi. So, bisag unsa pa'y mga sirkumstansya, kinahanglan atong masayran ang atong personal sense of destiny. So, we should metabolize the Bible doctrine that we learn
Of course, dili makita ang may metabolize lagi ang Espiritu Santo. So, we should metabolize the Bible doctrine that we learn through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Siya ang metabolize sa diha nga imong tuuhan ang doktrina nga imong gitunan ug nakatunan. Now, Ephesians 4:12 nga sulti dihag building up of the body of Christ. Ephesians 4:14, we should study God's Word so we will no longer be tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine, by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. Aron di nata tuya-tuyaon o sa kanang balod. Di ta madana, di ta malingla. So, that is the secret. Magtuon ta sa kaalam sa Dios. Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God, chosen. Verse 13, forbearing one another and forgiving one another if any man, etc., etc. Ephesians 4:32, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Okay? Now, diha sa Isaiah na pod. Isaiah 43 verse 25. I, even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Kita mo na, maunay pagkamatinumanon sa Diyos sa pagpasaylo. God's faithfulness to forgive. Abi nimo, sa diha nga, ang usa ka magtutuo, magtinir siya, magbaton siya, o kaligut-gut ngadto sa ubang tao, uban nga magtutuo, arrogante na siya. Nagmapahitason ka na siya. And arrogance contradicts the spiritual life of a believer. At mang ka na. See? Opposite ka na. Kay, doon na rabay tulo ka arrogant skills. Numdong ka? Self-justification, self-deception, o self-absorption. Self-justification. Kana bang pagpangatarungan si mong kaugalingon? Okay? To justify yourself. Diyan kadua, self-deception, ang paglingla sa imong kaugalingon. Okay, katulo, naman na. Absorb na nimo imong kaugalingon nga. Self-absorption. Mo na buto sa English. Colossians 3:12, so as those who have been chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Pinili, chosen. Ephesians 4:32, be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. Isaiah 43:25 again, I, even I, am the one who wipes out our transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, di man nga ang Diyos ra ang makapasaylo og mga sala. Dili si bisan kinsa, walay bisan kinsa ang makapasaylo sa mga sala. Only God can forgive sins. Isil-sil na sa imong kardiya. Matthew 6:9, verses 9 to 13, of course, mao ka na ang Lord's Prayer, Our Father who art in heaven, etc. Now, ang Titus, Kapitulo 3, versikulo 5, ayaw po ni kalinting versikulo ha.
He saved us, not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Dindi atong hulong-hulo na kiniog ato ipadayon ugma. Ayaw kalimot. Sa pagpayuban, ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios ni ining grasya. Among ipaimuslan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon. Nining among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.